Nisampak na? Nagawsa na? Lami! Anong nama ka diri? Di ba nagingon makangamang laba ka? Maunay pagtuon nimo. Ganiha natin kagisundan. Maunay dili na kamuugay na ako kay naa na kay laing giugay. To ba, ma'am? Lanay naman ay muha. Wala na angay ugayon pa. Nakaba ka siya diri, no? Diri biya to mong sabot nga magkita mi. May lagwa to ko sunod tong isa. Isibat rabi ako. Naaari gini siya, oh. Dituman gini siya sa mong sabot. Binigara ka! Ganina ko dugay ka ika. Kabalubya ka nga nangitap o palusot, no? Ay tama di ay, huwag makakanasundan. Wala ra, busy kito. Oh, sige, tara na. Bullshit ning tawhanaan eh. Daan ko palagi. Naagyo'y kabit. Diri day mo tig-abutan. Karon lang ka. B, naipik na gid, B. Biniipik na? Pabantay niya, ha? Sige. B, dapat ha? Pagtabili. Kuyaw, ano? Kuyaw, juga ni mga tawhanaan ni ba? Mga bigaon juga ayo. Ning effect na gyud. Naginom-inom pagpampagana. Unya o pag-abot sa ako Wanay gana. Kahilas ning tawhanaan ni. Murag gyud bayag dako. Ingon ani ra baya. Bantay lang karong tawhanaa ka. Pakaulawan ti ka. B, plastari na ha? Sige na, B. Dugaya po na, uy. Relax lang, B. Relax lang ba? Nisampak na? Nagawsa na? Lami! Anong nama ka diri? Di ba nagingon makangamang laba ka? Maunay pagtuon nimo. Ganiha natin kagisundan. Maunay dili na kamuugay na ako kay naa na kay laing giugay. To ba, ma'am? Lanay naman ay muha. Wala na angay ugayon pa. Damawa diri nagsinamok rag ka sa among moment. Ay ako pa hinaoy samok ane. Sorry ha. Nadisturbo inyong palami. Karon, hulatan ninyo. Magkuha kog tanod. Ano bi, unsaon man nato ni bi? Ay kabala ka, B. Musibata diri. Tara! Tara, cepat! Taas na diri ka. Bon! Taysa, asa sila? Iyong gadam na adiri. Pre, tanawa ko, apre ng bintana. Bullshit di mga tawhanaan eh, nasibatan pa ko. Pero sige lang, dili pa karon ang last. Gukuron ta mo, bisan asa mong impyernuha maabot.